Nining kalibutan na dili kita makaiskapo sa mga pagbati nga makapaluya kanato, mga pagbati nga makapabugat sa tuang kinabuhi o sa atong pagpanikay-sikay dinhi sa kalibutan, sama sa kasakit, sama sa kaguol. Dunay mga butang nga mahimong hinungdan nga tang maguol, nga tang masakitan. For example, halimbawa pananglitan. Maguol ta tungod kay wa patabay ri sa utang. Maguol ta tungod kay nagkasakit ta. Or baka ang maginikanan maguol tungod sa kabuluyagon sa anak. O baka pod ang anak maguol, masakitan tungod kay nagtan-aw sa kahimtang sa ginikanan nga aduna na sayo sakit. Dili kita makaiskapo ni mga butanga. Maguol og masakitan gayud kita. Nga naman, tungod kay kita mga mortals man, doon na kita'y pagbati. Pero, ang atong Ginoo, naghatag ka nato og paglaom sa iyang pag-ingon. Ayaw ka mong kaguol. Ayaw ka mong kaguol. Matod pa ni San Padre Pio, pag-ampo ug laom, ayaw kabalaka, kaya ang Ginoo maluluyon ug namati sa atong mga pag-ampo. Ayaw kabalaka, kaya ang kabalaka walay kapuslanan, dili nato na maghatag og kahupayan. Ang Ginoo naghatag ka natong paglaom nga dili kita maguol. Gani, nag-auhag usab siya kanato, nagdapit siya kanato siya paingon, salig ka mo sa Dios o salig usab kanako. Ayaw kaguol, na ako, na ang Ginoo. Salig ka mo sa Dios o salig usab kanako. Mga igsoon, ang pagsalig ngadto sa Ginoo, dili lang kay mosalig kita tungod kay wala kitay nasinati ning kalibutana, tungod kay nagmalipayon kita. Ang pagsalig sa Ginoo, ato ka nang masuta diha sa panahon sa atong kalisod. Atong masuta diya sa panahon sa atong kaguol. Nga bisan pa man, para nato wala madungog, wala mabati sa Ginoo atong mga pag-ampo, apan misalig lang gihapon taniya. Bisan pa man, kanunay ta nag-ampo, kanunay nagsimba, una sa atong mga pag-ampo, hantod karon wala pa gihatag sa Ginoo, o wala pa kwa atong sakit, wala pa kwa atong kaguol, ay kabalaka, gibdungog na sa Ginoo. Og diyan nato masuta, kung unsa kita ka matinud-anon o kung unsa kita ka masaligon ngadto sa Ginoo. Kaya usahay ra ba diha ta sulayon sa Dios kung unsa gayud kita ka masaligon ngadto kaniya. Unya sa panahon nga maglisod-lisod ta, magkaguol ta, magkasakit ta, unay panahon nga mawad-an na ta ngadto sa Ginoo og pagsalig, ingon man pagtuo. Again, atong masuta, atong pagsalig ito sa Dios sa panahon na kita anaa sa kaguol, sa panahon na kita anaa sa kasakit, sa panahon na kita anaa sa makalisod. So dili nato masuta ang pagsalig ngadto sa Ginoo kung kita wag malipayon lamang, kung wala kitay makasinatian ng masinati ining kalibutana. Unya ang Ginoo nagpadayon sa pagpainumdum kanato nga sa balay sa iyang amahan adunay daghang lawak. Kung mag-andam sa dapit, alang ka nato. Aron, bisan asa siya, at tuwa usab kita. Ingon anak kamay gugmaon ng Ginoo. Dili sa ganahan nga mahimulag ta siyang kiliran. Ang gusto sa Dios, nga mag-uban-uban ta niya, magpabilin ta diha kaniya. Tumingon pagod siya nga, kung makaandam na akong dapit, alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo. Apan kanus aman mo balik ang Ginoo. Siguro mingon nga kanus aman mo balik ang Ginoo hantod karon wala pa man. Mga igsuon, ang pagbalik sa Dios dili sama sa tuang oras, dili sama sa tong panahon. Kaya ang panahon sa Ginoo, ang usa ka adlaw kanato, usa ka libo ka tuig para sa Ginoo. Ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig sa Dios. Ug ang usa ka libo ka tuig sa Ginoo, usa ka adlaw para kaniya. Ang pagbalik sa Ginoo atong masinati sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Dili lang sa panahon nga kita mga matay, kundi matag adlaw sa atong kinabuhi
atong masinati ang pagbalik sa Dios. For example, halimbawa pananglitan, diya sa itong mga pag-ampo, makatagamtam ta og kalinaw, kana atong nabati ang presensya sa Ginoo. Sa panahon na kita nag-uol og nag-ampo na nga tagtabang sa Ginoo og mahuwasan ta, magaan nato ang paminaw, nasinati nato ang pagbalik sa Ginoo, ang iyang presensya. Diya sa kasilinganan, diya sa komunidad, masinati nato ang pagbalik sa Dios kung ang managsilingan magkauliay sa maayong kabubuton. Diha mibalik ang Ginoo. Sa mga sakramento nga atong gisaulog, sama ni sakramento sa Eucharistia, sa atong pagdawat niya sa iyang lawas ug dugo, atong masinati ang presensya sa Dios, ang iyang pagbalik diha sa tuang kinabuhi. Pagmata nato sa adlaw, sa buntag, pagmata pa lang daan nato, naan nato masinati ang presensya sa Ginoo. Matag adlaw sa itong kinabuhi, na ang Diyos nag-uban-uban kanato. Apan, kung saan man nato pagkasinati ang presensya sa Ginoo, kung sa atong kinabuhi, daghang nahimong babag sa pagsulod sa Dios, diha sa tag sa kakasing-kasing. Kung saan man nato pagka-recognize ang presensya sa Dios, kung hangtod karon, dili pagihapon kita makadawat sa mga butang nga atong masinati ning kalibutana. For example, di pa ta makadawat nga atong ginikanan, nagsakit. Di ta makadawat kay kita adunay mga balatian. Di ta makadawat nga ato ang mga mahal sa kinabuhi mitaliwan na. Dili kita makasinati ni ana sa presensya sa Dios. Ang Dios naghatag ka natog paglaom, ayaw kaguol, salig ka mo sa Dios ug salig usab kanako. Atong ihatag ang pagsalig ngadto sa Ginoo. Kay siya mao ang atong paglaom ug atong hinumduman nga dili kita magpabilin nining kalibutana. Adunay kalibutan nga maghatag ka natog tinuod nga katagbawan. Kalibutan nga dili na kita makasinati og kaguol, kasakit, mga pagsulay, kalisod sa kinabuhi. Hinunua ang kalibutan nga magtagbaw kanato hangtod sa hangtod. Nga dili ikahatag nining kalibutana karon. Mulaom ug musalig kita ngadto sa Ginoo sa tanang panahon, sa tanang higayon sa tuang tag sa kakinabuhi. Again, ang Ginoo maluluyon. O gidungog niya ang atong pag-ampo. Ang ato lang mao ang pagpasensya tungod kay ang atong oras ug ang oras sa Ginoo dili parehas. Tuo, salig ug laom sa Ginoo. Anaa siya nasayod sa ato ang pagpanikay-sikay nining kinabuhia. Nasayod siya kung sa atong gikinahanglan matag adlaw sa atong kinabuhi. Ihatag ta kaniya ang tumang pagtuog pagsalig aron sa ingon sa katapusan magpabilin gid kita diha siyang kiliran aron bisan asa siya at tuwa usab kita nag-uban-uban kaniya. Hinaot pa unta. Palihog manindog.